So karon guys, naami sa Cordova para mag-coastal clean up. Ubanan ta ni kay Ricky kay asa may minimo dadon kuya? Okay, sige. Let's go. 45 years, Unsa man ni diri? Si Ate Bam, si Carrie. Si Kuya Marvin. Ka pareha mong upaw lagi Lato. Okay. And then wait, so mao ni ari ta mag-coastal clean up di ay. So limpyuhan ni nato tibuok dire. Okay. So mga basa gid ay taan ni karon no. Nagdakag imong pangkaligo. Ana ara. Okay. Unya human sa coastal cleanup pagunsa man ta asa man ta padong. Balik mga ona ta. Aligo-ligo gid ta. Bugsay-bugsay. Ay mao. Kay baka mo lang oy. Nya human dito ako na ko dito unsa may naa dito kuno kanang kuan. Di ko mo mahuman sa inyong. Hindi sila mahuman, guys. Mahuman pa ba kami? Nya. Human? Mo ni ang mga t-shirt. Live na live. Karon na sila ni muta sila nga radyo Benji Tangningan ngadto sa Okay. barangay Okay.